Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Kutlo sa pagpamalandong. Pagpangalagad. Kini ang atong pamalandungan karon. Pagpangalagad. Kung dunay mo salot sa pagighinabi o paglangan kanimo taliwa sa imong gitrabaho, unsa may imong pagtagad niini? Unsa may imong reaksyon? Kung sa kasayon, makighinabi ka og maminaw ka kaniya, hangtod nga mahuman ang iyang istorya, makitaw ka. Kung magdali-dali o balisa ka, aron matapos dayon ng istorya, makibuluhaton ka. Gigamit ni Jesus ang iyang daghang panahon diha sa katauhan o dili sa mga buluhaton. Bisan kung duna lang siya'y tulo o tunga sa tuig nga pagbansay o pagsangkap sa 12 ka mga tinunan, iyang gigamit ang iyang panahon sa pagatiman sa mga panginahanglan o pagtabang sa katauhan, bisan kung kini ubos sa kabugaton sa iyang dakong misyon, dakong tahas, o kini mao ang ihemplo nga iyang gibilin kanato. Sa katapusan sa iyang puno nga adlaw, kini ang naisulat. Og sa nagkasalop ng adlaw, ang tanan nga may nagmasakiton sa nagkalain-laing mga sakit na nagdala kanila ngadto kaniya sa ilang tanan, ang tanan iyang gitapinan sa iyang mga kamot og nangaayo sila. Lucas 4:40. Unsa man di ay ang pagpangalagad? Katauhan o resulta? Di ba ang tanan natong mga plano sa papel o tinguhang resulta ni ini alang man sa pagtabang sa katauhan? Apan ang nahitabo, mao nga jutay na lang ang nahabiling panahon alang sa katauhan, kay nagkapuliki og naluya naman kita sa ubang buluhaton nga unta atong giplanong buhaton alang kanila. Ang kuno natog dili, ang buluhaton sa papel, gitakdang mga adlaw og takna. Nakapuliki ka nato, ug nahimo kining mga ali ug mga babag sa mga kahigayunan nga unta mahilambigit kita sa katawhan aron sa pag-atiman sa ilang mga gikinahanglan. Usa ka tawo ang miingon, sa kanunay nagreklamo ako sa ilang pagsamok-samok sa akong trabaho. Hangtod nga akong nasabtan nga ang ilang pagsamok-samok mao di ay ang akong trabaho unon. Ang tinuod nga pagpangalagad, nagkinahanglan pagdumili sa kaugalingong tinguha. Sambukon ka sa panginahanglan sa uban. Ang unta magasto nimo alang kanimo, mahatag nimo kanila. Ang kasayon nga unta alang kanimo, mahimong sakripisyo tungod og alang sa kasayon nila. Ang tinuod nga pagpangalagad, mao ang paghatag sa imong kinabuhi alang kanila. Tulo ka kamatuoran nga ngayon natong mahibaluan sa pagpangalagad. Tulo ka kamatuoran. Numero 1, matag magtotoo, makapangalagad. Matag magtotoo, kada usa ka nato, makapangalagad. Pero menos sa 10% lang sa mga magtotoo ang nahilambigit sa pagpangalagad. Ang pagpangalagad diha sa lawas si Kristo, dili kay sa gusto lang nimo o dili. Sa kasundaluhan sa Dios, walay voluntaryo. Tingali ang sweldo ana. Pero kitang tanan, iyang gitawag ngadto sa pagpangalagad. Ikaduha, matag buluhaton, importante o kinahanglanon. Matag buluhaton, importante o kinahanglanon. Walay dili kinahanglanon o dili importante nga buluhaton diha sa iglesia. Paminawa, ang mga bahin gipahimutang sa Dios diha sa lawas. Ang matag usa kanila sumala sa iyang gikahimutan. Ang mata dili makaingon sa kamot, wala ako magkinahanglan kanimo. Uno mga taga-Korinto 12:18 ngadto sa 21. Ikatulo, matag usa ka nato nagadepende sa usag-usa. Matag usa ka nato nagadepende sa usag-usa.
walay usa kapag pangalagad nga makahimo sa tanang buluhaton. Sama sa puzzle, matag usa gikinahanglan sa pagkumpleto sa hulagway. Kanunay nimong mamatikdan ang kulang nga bahin ini, di ba? Kung usa ka bahin sa imong lawas ang madaot, ang laing bahin maapektuhan usab. Ang paghuna-huna nga mahimo nimo ang buluhaton nga ikaw ra, kinahanglang mapulihan sa Bibliahanong kamatuoran nga gikinahanglan nato ang usag-usa o nga gitawag kita sa pagpamuhat nga hiniusa. Wa kini magpasabot nga maparihas ka sa uban. Ang matang sa imong kalahian mauusab ang matang sa buluhaton sa pagpangalagad nga muhaom kanimo. Ang matang sa imong pagpangalagad magasukad sa matang sa imong pagkaikaw. Kung ang imong buluhaton dili matukma sa imong matang, bakikawan ka sa imong kahimtang. Ang resulta, dili ang kinamayuhan o nga mausik ang imong kahago o ang imong talento. Pangitaa ang imong dapit nga makapangalagad ka nga malampuson, epektibo o kusganon. Bantay kini nga mga kapiligruhan. Doon na mga kapiligruhan ni ini. Una, mahimong bahin ka sa iglesia, apan wala ka mo ila nga mga igsuon nimo sila. Ikaduha, mahimong nagapangalagad ka, apan dili di ay maoy haom nga giplano sa Dios kanimo. Ikatulo, mahimong manununod ka sa mga bahandi niya, apan sa kalipay o sa kagawasan na wad-an ka na ni ini. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios kagamhanan ug maluluyon, salamat ni ini nga pamalandong karon. Tabangi ako, o Dios, ug ang tanan kong mga kaigsuunan sa pagpakasabot ni ining mahinungdanong kamatuoran sa pagpanglagad. Aron nga sa ingon, mahimo kaming imong mga alagad nga imong gikahimutan, ul kami usab mga alagad kanimo, o Dios, diha sa kalipay, kalig-on ug kamabungahon. Alang sa imong kadungganan ug kahimayaan, sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayod, karon ug sa umaabot pa. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas. Pag ayo-ayo.